Lingkod mo din siya guys. Oh, kato na viral tong iyang sayaw-sayaw guys. Na-viral na. Oh, na viral kasi sayaw. Ay, kagabi dito. Tumo ni siya. Ito ni sayaw. Kasi nga lang yung tinood loy. Laurencio Trupa Elvinia. Reason to ba binya. Balik ba sayaw loy? Loy. Kapoy. Yun sa. Kapoy daw. Di mo 90s man na viral man to. Pila edad di mo loy? 26. 56 ka sa tawo. July 4, 1969. 1969. Pareha din mo edad Robin Padilla dai loy. Oh. Nya, pinya ba loy? Single pa loy? Single. Virgin ba loy? Oh. Pila kayo mo kuan? Pero na kay anak. Bob. Kabuok. Pero maminyo pa kay ganan pa kaminyo. Di na. Kay Gulang na. gulang na kayo pa man na. Hapit na kam senior. Hapit na. Nga pila na lang katuig. Upat. Nya pila ka tuig dire? Wala na may kuan. Tulo. Ulo atuig dire sa ganaan. Nya ano ni uli ka? Tsada na atong lugar. Nya balik na buka. Susuroy. Usa. Haron de. Karon. Baka sa balik sunod na pod. Hibal andar. Balik na. Okay, makita ma. Ang magkita. Dapat loy.